Mula ka na pud ko karon mo adto ko sa Landers. Kabuhi pa jud ko sa taxi samo kay ni magtaxi-taxi. May gani kay na sila yung mga baligya kape mo to namili ko para magkape na lang ko. Ayon pud kayo no kung puro kape ra tong paliton dapat magpalitag pan. Akong gipili nga kape kay kanang dili tamis dili pud siya isog kana sakto ra gud. Nalipay pud ko kay ilang kape kay barato ra kay siya tag 50 ra mo sa kabaso. Ang kaning pan nila no kay tag 70 ra ni siya. Kanya paghatag nila nako sa akong kape no kay naa siya murag parakwit sa dalunggan kay kanina ay gamay nga tumoy-tumoy niya gitagaan kog kutsilyo og tinidor. Tuon akong tabangon ni ilang panpirti maday katamisa wan ako nahurot ako na nang gihatag. Ako sang gichatan akong kauban nga madugay ko kay perti ka init sa kape. Gipangutan ako sa tindero kung take out ba kuno akong giingnan nga dili ra ko magkaon magsuroy-suroy ko magkaon mintres ga shopping. Mao to ni ana siya nga hala dili ra ba pwede ma mao to nagdali-dali na lang jud kog inom bahalag init kay mabiyaan ko. Ako na din gipangita akong kauban ambot asa ka siya repita kay di man ako makitaan. Nakitaan na jud ako siya maong dugay kay siya nako nakitaan kay grabe kad ako sa ilang tindahan. Palit-palit siya ning bagay para kuno ni sa bukid para dili kuno mabasa ang baligya nilang mama or unsay ilang mga paliton gikan sa lungsod. Ako siya giingnan nga gikabuhi ko niya wala lagi ko balon sa English anang gikabuhi mo to ni ana siya speak English please. Oto nagatawa na lang ko niya ako siya giingnan nga wala ay ganahan ko diri mag-shopping ba kay saon dili man ko kabalon sa English anang gikabuhi. Halos tanan nga gipangpalit na mo kay para jud na ako kay layo kay ko palitanan. Maor to bye.